Damgo. Sa kalibungan ang buntang magsugod sa kapait nga katugnaw. Ingon pa ni Lola Pasita sa una, inigawas nimo sa pultahan sa alas 4 sa buntag, dili gud pwede nga dili ka mo jacket. Ang fogs o gabon baga pa kaayo, murag puti ang habol nga nagtabon sa tibuok balay. Kumubarog ka sa gawas, dili na nimo makita ang balay sa imong silingan sa kaputi sa palibot. Ang mga kahoy sa palibot murag mga anino nga nagbarog sa tunga sa fogs. Bugnaw kayo ang hangin kanang manuhot gyud sa imong panit bisag unsaon nimo og habol. Sa karaan nga panahon sa kalabugaw, ang kahilom sa gabon mao ang gahari sa tibuok barangay samtang ang tanan nangatulog pa. Pero besan og tugnaw kaayo, ang kanibungan dili mapabilin nga hilom. Isa dili pa gani mo subang ang adlaw, ang tilaok sa mga manok magsugod na. Mag-iyahay na sila og panugtugaw gikan sa unahan hangtod sa layo sa balay. Kini nga tingog mao ang nagsilbi nga alarm clock ni Lola Pasita. Inig madungog niya sa unang tilaok, kabalo na siya nga panahon na para mubangon. Bisan og bugad pa ang iyang mata og lami pa kayo ihigda tungod sa katugnaw, muhawa na gyud siya sa iyang habol. Alang kaniya ang tilaok sa manok, timaan nga na ay bagong hagit nga dapat harungon. Muadto dayon si Lola Pasita sa ilang gamay nga kusina aron maghaling og kalayo. Kaniadto wala pa may gasol, mao nga kahoy gyud ang gamiton. Magkiskis siya og garas o mogamit og ginambas aron mosilaob ang kalayo. Ang aso sa iyang paglungag musagol sa fog sa gawas nga makahatag og gamay nga kainit sa tugnaw nga kabuntagon. Maglungang siya og saging, mais o kamote para na ay makaon ng iyang pamilya. Samtang nagulat nga mabukal ang kaldero, mulingkod lang una siya sa kilid sa abuhan, nagpainit sa iyang mga kamot nga gahi na tungod sa karaan nga trabaho. Si Lola Pasita naanad na sa trabaho sa bukid sukad pa sa gamay pa siya. Iniguman og pamahaw og inighayag-hayag na gamay sa palibot. Muadto na dayon siya sa umahan. Muagi siya sa baga nga fogs, magbakta sa lapok nga dalan, bitbit iyang guna o garab. Ang iyang mga kamot gahin na og kaliyado tungod sa sigi og trabaho sa yuta. Alang kaniya, ang yuta mao gid ang nagbuhi sa ilaha. Kung dili ka mulihok, dili ka kakaon. Mao nga bisan og fogs pa sa gawas, andam na siya nga moadto sa bukid aron maningkamot para sa iyang mga pinalanggang anak. Tibuok adlaw si Lola sa umahan, magguna siya sa mga sagbot, sa maisan, magatiman sa mga tanom ug usahay magpasan og mga produkto. Dili siya moreklamo bisag init na kaayo ang adlaw o bisag mubunok ang kusog nga ulan sa kalabugaw. Sa iyang pagtrabaho, permis siyang naguna-una sa iyang mga anak. Mataglihok niya, matagdukot sa guna sa yuta, na ay kauban niya paglaom. Alang kan Lola Pasita, ang umahan dili lang dapit sa trabaho, kundi dapit diin niya gitisok ang kagmaon sa iyang pamilya. Sa dihang nagkaanak na si Lola Pasita, mas nilako ang iyang hunahuna. Dili na lang iyang kaugalingon ang iyang atimanon, gusto niya nga ang iyang mga anak makahuman og eskwela para dili na mag-antos sa umahan pareha niya. Dili na ko gusto nga mag-antos mo sa init o kakapoy pareha nako. Sulti pa ni Lola sa iyang mga bata samtang nagkaon sila sa panihapon. Pero sa una, lisod kayo ang kwarta sa kalabugaw. Kinahanglan nimo pagaw ng imo singot para lang na ay ikagasto sa eskwelahan. Ang pagpa-eskwela sa una, dili sayon. Ang eskwelahan layo o kinahanglan ang mga anak ni Lola magbaktas og pipila ka kilometro. Kinahanglan usab og kwarta para sa mga amutan, uniforme og libro. Bisan og maglisod, paningkamutan gyud ni Lola nga naay mahatag, usahay manguha siya og dugang produkto sa umahan aron naay mabaligya sa lungsod. Ang iyang kugi walay pahuway. Sugod sa tilaok sa manok, hangtod sa pag-abot sa kangit-ngit. Naay tuig kaniadtong nga nagkalisod gyud sila og maayo. Ang panahon sa kalabugaw na usab niinit og maayo ug ang mga tanom nagsugod na og kangibit tungod sa kauga.
Inigtila ako sa manok sa buntag, imbis nga kadasig, kaguol ang bationg ni Lola Pasita. Kita man niya yung umahan nga hapit na mamatay ang mga mais. Naglibog siya kung asa siya mongkuha og pag-enroll sa iyang mga anak sa sunod nga semester. Kini gayon na maong pinakapait nga pagsulay sa iyang pagkainahan. Adunay mga gabi nga si Lola Pasita dili makatulog. Mugawa siya sa balay ug mohangad sa langit sa kanibungan. Taliwala sa bugnaw sa fogs ug sa hilom nga palibot, mangayo siya og tabang sa Ginoo. Ginoo, tabangin ko nga makalampos akong mga anak. Hilom niya ang pag-ampo samtang nagtulo iyang luha. Bisan unsaon niya og kugi kung dili mo uban ang panahon, kapait gyud ang mahitabo. Niinin tungora, murag gusto na niya nga mamawad-an og paglaom. Usa ka gabi, tungod sa grabing kakapoy, nakatulog og lalom si Lola Pasita. Diha sa iyang pagpahulay, nakasinati siya og katingad-an nga damgo. Nakita niya ang iyang kaugalingon nga nagbarog sa tunga sa ilang kalapad nga umahan sa kaanibungan. Pero sa iyang damgo, ang fogs dili nabugnaw og gitngit. Ang tibok palibot nagdanag og bulawan nga kahayag. Ang matag luga sa yuta murag mutya nga nagsinaw-sinaw. Gibati niya ang usa ka katingad-an nga kalinaw nga wala pa niya nabati sukad. Samtang naglakaw siya sa maong bulawan nga umahan, nakadungog siya og tilaok sa manok, pero ang tingog murag kanta. Nindot kaayo paminawon ug makapawala sa tanang kaguol. Pagkahuman, naay usa ka malinawon nga tingog nga nagikan sa hangin. Pasita, ayaw na kaguol, matod sa tingog. Ang imong kugi sa yuta, dili kawang, kini mahimong diploma sa imong mga anak. Nakita niya sa damgo iyang mga anak nga malipayon kaayo, nagsulob na og tuga ug nagbitbit og diploma samtang nagpahiyom kaniya. Pagkabuntag, nakamata si Lola Pasita sa kusog nga tilaok sa manok. Iniglili niya sa bintana ang fogs ana agihapon, pero sa iyang pananaw, murag nindot na kini tan-awon. Wala na siya nahalok sa kalisod tungod sa iyang nakita sa damgo. Bikuha siya dayon sa iyang guna o nidiretso sa umahan uban ang dakong pahiyom. Manikamot lang ta Pasita. Sulti niya sa iyang kaugalingon. Tungod sa maong damgo, nibalik ang iyang kadasig sa pagtrabaho sa yuta. Milabay ang mga bulan o tuig, ang rutina ni Lola Pasita wala na usab. Umata siya sa tilaok sa manok, mulusot sa baga nga fogs ug moduko sa umahan. Pero karon, ang iyang lihok mas naay direksyon. Ikabalo na siya nga naay nindot nga bunga ang iyang mga sakripisyo. Ang iyang mga silingan na tingalangan ng permis sa malipayon bisan kapoy ang trabaho. Naara ko'y gisaligan. Igaw ra siya motubag samtang padayon sa paguna sa iyang maisan. Sa dihang nagsugod na og kolehiyo ang iyang mga anak, mas nidako ang gasto. Kinahanglan nga mas dublihon pa ni Lola iyang kugi. Usahay, bisan og gabiin na og naa na usab ang fogs sa palibot, naapagyapon siya sa gawas aron asikasuhon ang mga produkto nga pwede mabaligya. Walay bisan usa ka sentabo nga nausik ang matagsako sa mais nga mabaligya. Iya kining budget og maayo para sa tuition o sa mga amoton sa iyang mga anak. Ang iyang kaliyadong kamot mao ang nahimo hangdanan para sa iyang pamilya. Sa katapusan, ang damgo ni Lola Pasita nahimong tinuod. Ang iyang mga anak tagsa-tagsa na nga nakahuman og eskwela, na ay nahimong businessman, na ay maestra ug uban pang na ay nindot nga mga trabaho sa syudad. Ini-graduation nila, si Lola monghonghong lang sa iyang kaugalingon. Salamat Ginoo, tinuod gyud ay. Ang singot niya sa kaanibungan, ang pag-antos niya sa kabugnaw sa fogs, ug ang pagsunod niya sa tilaok sa manok, worth it rasad ang tanan. Karon, ang pamilya ni Lola Pasita wala na sa kapait kaniadto. Ang iyang mga anak makahatag na og ayahay nga kinabuhi kaniya. Apan si Lola bisan og asenso na sila, dili gyud makalimot sa iyang gigikanan. Papasalamaton gyapon siya sa yuta sa kalabugaw nga naghatag kanila og kinabuhi. Ang iyang kinabuhi karon puno na sa pasalamat. Kinabuntag, maminaw gyud hapon siya sa tilaok sa manok,
dili naisip alarm clock sa trabaho, kundi timaan sa iyang mga kadaugan. Bisan pa og tiguwang na siya, si Lola Pasita malipayong gyapon nga magpuyo sa kanibungan. Para kaniya, kining dapit mao ang saksi sa iyang tibuok kinabuhi. Ang matag suok sa ilang umahan, adunay istorya sa iyang kugi. Ang iyang mga anak sad, dili makalimot sa sakripisyo sa ilang inahan. Kanunay silang mapauli sa kalabugaw aron siya bisitahon. Nasayod sila nga ang ilang kalampuson nagikan sa kasing-kasing sa usa ka inahan nga wala gyud ni surrender sa kalisod. Ang istorya ni Lola Pasita nahimo na nga inspirasyon sa among tibuok dapit. Dagha nang nakakaton nga bisan og unsa pa kita kahilit sa bukid, pwede gyapon ta mo asenso basta na ay kugi og paglaom. Hangtod karon, ang tilaok sa manok ug ang fog sa kabuntagon sa kanibungan magpahinumdom kanamo sa kasing-kasing ni Lola Pasita. Kini nga tingog o talan-awon mao ang naglangkob sa among kultura o kinabuhi sa iyang pasug-o. Usahay, mulingkod si Lola Pasita uban ang iyang mga silingat sa kalabugaw, magstorya sila bahin sa karaan nga panahon. Lisod jud kay tong una, sulti ni Lola samtang nag-inom og kape. Pero ang importante, wala ta ni give up. Ang mga batan-on sa ilang dapit, naminaw usab sa iyang mga istorya. Nahimo siyang giya para sa mga batan-ong mag-uuma nga gusto usab makalampos sa kinabuhi. Ang iyang presensya sa barangay nga naghatag og kusog sa matag usa. Para kang Lola Pasita, ang yuta usa ka grasya gikan sa Ginoo. Kung atimanon nimo ang yuta, atimanon usab ka niini. Permi niyang sulti. Kini nga pagtulunan iyang gibilin sa iyang mga anak ug mga apo. Bisan og adunay na sila mga propesyon sa syudad, gitudloan gyapon niya sila kung saan pagtanom ug pagpabili sa kinaiyahan. Alang kaniya, ang tinuod nga bahandi dili makuha sa bangko, kundi anaa sa yuta nga imong gihaguan.